starting Monday, mag-enrollment man ta. Whole month of June, under sa itong calendar, that is enrollment period. Okay. Pero ato ginang giklaro nga walay bata nga atong gialaw nga moadto sa eskwelahan aron magpa-enroll. So ginikanan ra. Natisali pod mga to ang ginikanan kay mo na nero nga with this situation sa COVID, mo na lang yan nga we can think of kanang mga strategies ba nga wala nato mahimo sa una. So it can like for example, na naman tatay early enrollment na tabo sa Enero. Pero pagkaron murag mobalik ta og enroll sa tanan kay naay ihatag nato nga sort of enrollment form at the same time survey kay pilapan man to sa parents ato na to makita ba nga naay mga pangutana dito for example na ba sila radyo, na ba sila TV, na ba sila cellphone. Kaya mga data nga atong makuha mao tay usa nga mag-guide nato unsay ang ayan applicable para sa mga bata nato diri sa Bohol. So usa nga strategy atong ita daw posible mo lagi nag-issue na ta og memorandum ana nga ang eskwelahan gitagaan nato siya og mga option musaon ang enrollment mahimo nga dili ta makasupak sa mga lagda pag sa kuan bahin sa COVID, no? So like for example, they will coordinate with the barangay nga anyo nila ang barangay officials nga ibilin nila ang forma ngadto sa barangay or ato sa purok, then ang kinikanan makuha dito sa forma, posible dalon sa ila, then ibalik ra pud og submitted to, then kuhaon ra pud sa eskwelahan. Anyway 1 month period man, dili man yan lang siya 1 day or 1 week, usa ka bulan magi siya. So daghan siya if either pod dito sa eskwelahan magbutang lang sila dito og box nga by grade level or ato makuha din mo ra gyapon ba igo ra makuha nagsasali nga diha din i-submit kay ang purpose ra gid ana is to know ra magid sa mga data magamit na to lagi pagplano kung sa gi mohaom sa ila. Mao lagi na dili ta mingon gid nga tanang barangay kay atong gitagaan ra og kuan ang eskwelahan mayan gitagaan nato sila og option. Kung say ilang gamiton basta dili makasupak sa lagda sa IATF, sa Department of Health, sa local government units, pero definitely di kita maalaw nga ang mga bata mo mga to sa eskwelahan or even na ginikanan og mo mga to dili punta mo alaw nga mag-meeting sila, magtapok sila kay even our teachers ang atong instruction, even our teachers pwede sila mga to sa eskwelahan pero dili sila pwede magtapok. Kung mag-meeting mga sila, bisag naa sila sa eskwelahan, batang ilang meeting online. So pwede silang niyantag o voice signal sila mga to sa eskwelahan pero adto sila sa tagsa nila karo mo na gingon naa sila sa usa ka lugar pero nag-meeting sila nga wala mag face to face pinagi gyapon sa online.